Pagtuki alang sa mga isyong adunay kalabutan sa kalambuan. Pagtuki alang sa mga maayong pagbansay sa katiningban ug mga madasigong sugilanon sa mga yanong kinabuhi. Pagtuki tunumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ug karon ania ang inyong mga alagad. Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na kaninyong suking tigpaminaw, dining programa sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Ug kini ang inyong alagad, Pagtuki. Tats Samson, makiguban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Desembre 1 karon, no? So kaninyong tanan, Merry Christmas in advance, no? So, Desembre 1 karon, 25 na lang kaadlaw, wa na Pasko na gyud, no? So mo na nga kaninyong tanan nga ato ang suking tigpaminaw diha nga naa sa inyong tagsa-tag sa kapanimalay, naa sa inyong tagsa-tag sa kapanginambuhian, maayong good morning pag-usab kaninyo, no? So, ang atong pagaisgutan karon kahigayunan alang sa mga gagmayng negosyante. So mo na siya ito ang pagatukion karon mga igsoon og atong sayran, no, gikan sa ato ang mga nanay yun mismo nga naa dinhi sa atong studio haron gikan nila, no, atong mahibaw-an kung unsa man gyud, no, ang ilang mga kasinatian sa ilang mga sa ilang pagpadagan sa ilang ginagmay nga negosyo. So mo na nga uban ni ninyo haron ato ni siyang pagatukion. By the way, sa nangaging semana, no, atong ipahinumdom kaninyo nga kagahapon diay, no, grabe gyud, no, ang ato ang selebrasyon November 30 mao ang selebrasyon sa National Thanksgiving, no, alang sa pagkasanto ni San Pedro kalungsod, no. So mo na nga dito sa SRP dito gihimo ang maong misa din gitambungan kini sa mga kadagkuan sa simbahan o gingon man sa atong mga kadagkuan dinhi sa ato ang mga opisyal, no, national, no, in fact ni tambong yun si President Aquino, yun man ang ato ang Vice President, no, si Jomar Binay, o yun man sa mga kadagkuan nato dinhi sa probinsya ug dakbayan sa Sugbo. So mao na nga nagpasalamaton kayo ta, we are blessed kay dinhi, no, aduna tay santo, no, ikaduhang Pilipino nga saint dinhi ug si San Pedro kalungsod nabantog nga usa ka Bisaya. So mo na nga kita mga Bisaya mapasalamaton kay ta kay aduna tay santos, no, nga tigpanalipod nato unya naa sa tay mga kapangayoan ug pangaliya. So mo na mga importante mga igsoon magpasalamat ta, no, sa mga nagpahigayon, no, ang tanan nga ni apil sa pagpahigayon sa maong palihukan, kaninyong tanan congratulations. Unya kagahapon sad mga igsoon ato sang gi celebrate, no, kay holiday man gahapon tungod sa kanang gitawag tog Andres Bonifacio Day. So kagahapon manggod murag dako manggod kayo ang kalihukan dinhi sa Cebu ang Thanksgiving usay nalimtan, no, ang pagsaulog nato sa ika-149th birthday ni Andres Bonifacio. So kagahapon gisaulog, no, ang pagka tao ni Andres Bonifacio mga igsoon. So mauna siya mga panghitabo kagahapon o sa nangaging semana o karon adlaw mismo nagsaulog sad, no, ang Rafi Microfinance sa ilahang General Assembly diin nagtigom ang tanang mga nanay sa tanang mga branches gikan sa Leyte, Bohol, dinhi sa Cebu, Bantayan, sa Camotes Island, no, tanan naa sila dinhi karon sa Mandawi City, no, diha sa City Gym ilang gisaulog. This is a whole day activity unya didto nag-abot ang atong mga nanay mga igsoon, no. So congratulations sa Rafi Microfinance team nga maoy nagpahigayon ini uban sa ato ang mga nanay usab, no, nga naa gyud karon. So pipila kanila naa dinhi kuyog nato karong buntaga mga igsoon. So di na to langanon atong i-introduce ang ato ang mga bisita karong buntaga, no.
So pagakuyugan ta ni Dominic Sencio ang Cebu City branch manager sa Rafi Microfinance, no? Iyatang kuyugan unya nasa dinhi karon ang mga nanay, no, mga kwan sa akong nahibaw-an sa akong pag-interview nila kanina, mga dugay na sa ni sila sa Rafi Microfinance, no. So unahon ako pagpaila kaninyo si Ma'am Leonides Cueme, no, sa Argao branch. Ma'am, mayong good morning. Ako si Leonides Cueme sa Argao branch, Bilod, Salvacion, Grupo. Nya ma'am ay kalimti pag-greet atong mga mahal sa kinabuhi, ha? Mayo sa buntag sa akong mga kababayan diya, kauban ng mga nanay, labi-labi sa Argao, ug ang tibuok na naa sa Rafi Microfinance. Wow, okay. So sunod akong ipaila kaninyo si Ma'am Juliet Armisin, no, sa Apalan, Tuburan, Cebu. Unya usa ni siya ka membro sa Balamban branch. Yes, Ma'am Juliet. Good morning. Good morning pod og sa akong mga kauban karon na sa Mandawi Sports Complex ug sa tanan maayong buntag kaning tanan. Okay. Sunod akong ipaila si Ma'am Salvacion Pisiao, no, gihapon sa Tuburan, no, sa Apalan, Tuburan. Unya sakop sa ni siya sa Balamban branch. Ma'am, mayong good morning. Maing buntag sir, salamat sa kay gayon na ami karon diri gikan sa Rafi Microfinance. Diin na ilagyud mi nga usas mga nanay nga natabangan gyud sa Rafi Microfinance sa ilahang programa nga abag sa panginabuhi sa mga inahan. Sa tanan nga nagpaminaw, labi na sa moang mga kaubanan, sa moang bisag dili siguro ni mabati gyud sa amo ang lungsod sa Tuburan, gikan mi sa Apalan Tuburan, Balamban branch. Pasalamat mi nga sa kanunay kita nagatapok alang sa atong tinuig nga panagtapok sa naataron diri sa Mandawi Sports Complex aron pag sa ulong ini. So may buntag sa tanan. Okay. So mao to mga igsoon, no, nga to ang kuyog karon si Ma'am Leonides, si Ma'am Juliet ug si Ma'am Salvacion ug ingon sa kuyugan sa tan ni Sir Dominic Sencio ang Cebu City branch manager. Okay. So di na to lang anon. O by the way lang igsoon, ha, kung buot mo mupadangat sa inyohang mga sugyot o baka komento kabahin sa ato ang programa karon ug gut mong mo interact sa atong mga nanay, no, live, palihog lang kontaka ang atong pagtukoy hotline sa numerong 256-1679 o baka sa 255-5754. Balik ko na ko, ha, 256-1679 o baka sa 255-5754. Ug ato ang pagtukoy mobile, ang numero 0920-415-3307. Again, 0920-415-3307 o ang laing numero 0932-859-8919. Okay, again, 0932-859-5919. So muna ang numero mga igsoon nga pwede niyong mapadangat ang inyong mga mensahe. Okay? So, di na to lang ano, no, atong pag-aisgutan ang ato ang tema karon, no, ang kahigayunan alang sa mga gagmay negosyante, no. So, maski unsa ta kadako nga syudad, daghan kayong mga oportunidad alang sa ginagmay nga mga negosyo. So, niini daghang mga masugatan nga mga hagit, no, og kompetisyon, no, kay tungod sa kadaghan nga nagnegosyo sad. So, ang pangutana karon maski gamay, no, unsa man, no, ang ilahang mga kahigayunan, unsa man ang ilahang mga serbisyo nga hatag ngadto sa atong mga katawhan, no, pinaagi sa ilahang ginagmay nga negosyo. So mo na siya atong hisgutan karon ug kuyog mi ninyo haron atong sayran gikan nila. So siguro pangayoan nato unang mensahe, no, ang ato ang mga bisita karon nga mga nanay nga naa dinhi nato karon. Yes, unahon siguro nako diri si Ma'am Salvacion. Okay. Ma'am, ikaw kamo sa Tuburan, kumusta? Unsa may ang inyuhang mga kumusta man ang inyong grupo? Palihog ko og tagaimig idea kung unsa man ang inyong grupo dito sa Tuburan.
Okay, sa gihapon may buntag no kanang kami sa moang grupo sa tuburan sa Apalan, ang among grupo Aula Group. Okay ra jud mi kay nagkasinabtanay gyud mi nya matag usa ka namo sa among panginabuhi. Murag naagi kalambuan, naagi sa abag sa Rafi Microfinance. Ma'am, unsa mong tuiga gani nagsugod dito sa tuburan? Ikaw mismo kano sa ka nagpa-membro? 2004. 2004. So katong kwintahon mga kuha na katuig, 8 na katuig, no? So dugay-dugay na gyud no, mga 8 ka tuig, dulan 8 ka tuig. So mo na nga ma'am, unsa may imuhang ginegosyo? As pagkakaroon na ako'y gamay nga sari-sari store niya, naapod mi, namuhipod mi baboy. So sari-sari store o babuyan. Okay. Now si Ma'am Juliet, ma'am sa ikaw sa bahin, sa imong bahin, no? Kuyog man gyud mo ma'am Salvacion. Sa imong bahin ma'am, dungan sad mo kuyog. Dungan sa mo sulod. Nya karon ma'am, kumusta man ang imong negosyo? Okay, yapon. Na primero na akong babukuan, negosyo akong babuyan. Oo niya. Nagkuhan po kong tindahan. Nasa kay tindahan gihapon, sa sari store. So halos pare-pareha ang inyong mga pamaagi sa negosyo, no? Okay. Arita mangutanan ni kuan, kini karaan gyud ni, no? Si Ma'am Leonides Cueme sa Argao. Yes, ma'am. Kahuran, may buntag. Ako, pag sugod yun dito sa Argao, sa Binlod, 2000. Then, ang negosyo na mo, nako dito is to bagadirer o biyahig suka. Sa among grupo sa Salvation Group, maghiusahon kami, nagsinabtanay kami. O sa amo nga grupo, aktibo kami nga naglihok sa amo ang pinakaroon pag tambayungan sa mga kuan pagimo sa meeting place, unsay mga kalihukan namo. Og salamat usab sa Ginoo nga nagpadayon kami og nilambo ang among negosyo og ilabi na ang among grupo. Daghan kami, 20 kami kabuok sa among Salvation Group ug daghan kaming kalihukan nga nahimo didto. Sama karon tuiga nga duha do na may Princess of Me, kaming mga kababayan-an, kaming mga nanay nga naghimo kami o kanang Princess of Me. Ang doon na sa mga bata nga kanang among gihimo nga tagsa-tagsa kanang mga anak nga naapil dito og mo nagihimo namo nga mga kanang kalihukan diha sa grupo og nagapiding usab Mr. Dicker ug daghan usab kami mga kalihukan nga kaayuhan nga nakuha nahalakip sa komunidad. Og salamat kay sa Ginoo, salamat usab sa among grupo nga nagkasinabtanay kami sa usag-usa ug nilambo kami sa among pagnegosyo og sa Rafi Microfinance. Salamat kaayo sa mga staff ug sa uban nga mga kaubanan sa Microfinance Rafi Foundation. Okay, so mao to ang mga kalihukan, no, nga gisugdan nila dito ni Ma'am Leonides. Kining magsugod batag negosyo sayon ba sa pagsugod? Yes, ikaw Ma'am Salvacion sa imong kuan experience. Unsa may imong nasinati sa pagsugod yun nimo? Sa tinudanay lang ang pagnegosyo, murag dili gyud sayon nga sudlan kay ug ari ka sa pagbabuyan naman ginang mga kakulian. Kanang pagbabuyan nga naisakit nya siyempre sakitan jud ka kay kanang pagbabuyan naamon jud lagi puhunan. Dako-dako gyud ang puhunan, no? Once nga abtan og sakit ang imuhang baboy, bisag mamatyan og usa dako na kay nang losing. Kay dako makaipuhunan sa baboy. Nya ug ari pug ka sa sari-sari store mga gihapon kay labi na pareha namo sa probinsya nga kuan bitaw sir kanang mga silingan amang gyud ay mangutang nya. Sometimes na gyud nang pabadlong nya silingan lagi. Nya nung ana man gina sa probinsya nga silingan na man yun. Mga inato lang, no? So, naagi na mga pagsuway pero sa kalois Ginoo naamang gihapon. Ma'am, sa na imong nasugatan? Giunsa man nimo pagkuan? Giunsa man na ninyo pag-overcome nga manginanang mga problema ha? Ay amo na lang yung gikuan nga amo na lang ginang gaayuhan gid sila nga makabayad gid sila na nga mo ang Ayo lang yun, no? Giayor yung pagtagad. Ayun, oo.